kuan mi, 11 mi ka babae nya. Kuan, 4 ka laki 15 man mi kay suon. Sige lang, pero wala nabili nimo. Wala na. Ito apon to na po na dia. Ay, ang tanang mga anak nimo ay nabili diha. Wala na. Anak ko yung mga anak. Pero ni suporta man kanimo imong mga anak. Dili na sila dai ko ay ako. Pero ni suporta man. Oh, dai ako sa eskwela ko sa edad. Ayun. Eskwela lugar kay mahuran ako laki. May imong suportahan nimo. Oh, muna gi ko tabangan po. Nya wala man kay bana. Wala na, mga baan ako palike. Mo ko ginawa. Ah, loyan. Mait pero kay tanan dai. Oh, bitaw mi nakapaitan jud. Ingon ko may pa atong COVID kay mga napoy supplies mo tao karon dili nakakuha kay tungod ka mahalong pala dito. Oh, lagi. Sila ma'am kay ilahang gi butangan og kuan. Singa na to? Beam day, beam kanang itong bitaw gi order na tong kabilya gi butangan man na sag beam didto. Mo ilang gi buhusan og simento. Mga sao nag modelas Rubino. Katong kabilya nga kuan na ilang gibutang diha. Kabilya para muligon ag kuan tawag na beam may lang gibuhusan ro ma'am yang human kay wa pa man gideliver ag para dadto sa Panampong magkuan na naman sila ma'am magpinising diri sa gawas ina naman yung pininisingan habang maghuwat mi sa kuan ba maghuwat sa deliver ha? Balas? Na po man? Kaya go pa siguro na sa finishing? Kaya mo man nagatang gikuan nga diya kaning kanipod nga katong painsan ba? Habang maghuwat ta sa deliver? Dari lang yung nag-finishing ma'am. Taog banana kunyelo. Tangan o ice condense ibap. Yung katimo sa panday. Asa mga itong condense nak? Ano ito? Itong pan, timo nila nga kanang banana kunyelo. Butangan na siya og condense og ibap. Condense nga durin. Bugnaw ni siya nga saging. Wa ta tamis kay tamis sa pagkado. Banana kunyelo. Diyan ma'am na po itay torta. Para timo po dun dyan. Timo mo na sila alas 9 na. So di ama mga un-un kong isda. Kasi nga na ni isda. Dyan. Kuhan pwede na po na samputuhon. Dyan sabaw nga kuhan ka ng rib sa baboy ba. Tanga na ni siya og ipulyo og kuhan. Sayote. Ni ribs nga sabaw nga para mahala ang ribs tag 280 na dag kilo sa kuan 360 na ang kilo sa baboy. Salamat kayo mambi. Pwede na guys naluto na kanang atong kuan kanang ribs nga gi sabaw. Parisan o isda nga narito. Dili na mo Ben. Gaya mo sila o kanang sakanan ba dari.
Sana damba-damba. Sana yung tawag, Bin? Dalamba. Oh, dalamba. Damba sa budol. Nasa magbungtong. Buhol. Amo di Ay, ay. palayan may sa muas buhol. Ah. May sa mo ani gross, humayan. Aw, Negros na inyo ha. Pila yung mga anak, Nay? 13. Pila may baje? Tuhan. Tuwa sa Manila ning Dili ba pila mga kabuk baje mo anak? Pila mo kabuk baje? laki. Ay, pila kabuk babae ba? 8. Ah, 5 8. laki. 5. Kami, kuan mi, 11 mi ka babae niya. Kuan, 4 ka laki 15 man mi kay suon. Doon, taon. Sige na. Sige lang, pero walay nabili nimo. Wala na. Ito apon to lang ko na diya. Ay, ang tanang mga anak nimo ay nabili diha. Wala na. Ano ko yung mga anak. Pero ni suporta man kanimo imong mga anak. Ninyo na sila dahil ko ay ako ah. Pero ni suporta man. Oh, dahil akong eskwela ko sa edad. Ayun. Eskwela, lugar ko yung magluran ako laki. May imong suportahan nimo. Oh, muna hindi ko tabangan po. Nya wala man kay bana. Wala na, mga bahan. Ako ko like. Mga sus ginawa. Ah, loyan. Mait, pero kahit taranday. Oh, bitaw mi nakabaitan jud. Ayun ko, may pa itong COVID kay mga napoy suples mga tao. Karon dili nakakuha katungod sa mahalong palaliton. Oh, lagi. So mo ni akong gihimo kanang dali kog kanang panguan paghimo og kanang pakatapot pa katayan sa kuan kanang ubasa. Nga mo ni akong gipanguha ganihang uhot guys kanang ag kanihang pipino han isang ibutangan og uhot. Kay kaning uhot ug malata ni siya. Fertilizer ni. Yan tambok na katuhang kuan. Tambok na katuhang pipino. Grabing kuan na guys kay ag kanang patula ay dili upo ang gibalin nito sa gilid kay dito na pabutang pakatayan. Grabing kabisi juga guys kay silas ni kulog si Papa Edi ganihan na nagget man sila to sa balod dalagit nagget sila sa simbahan kay pistad to sa barangay balod natambak na katong kuan padung na sa musakas babaw manindot na sa guys so musaka na silang tanan di naman ni siya makitaan para sa una guys ang bye-bye di na siya makitaan kani kay matabunan na nas mga dahon sa kubasa. Diyan na nagibalhin na hagkuan ka ng mga kamatis. Diyan dari, agang talong na, luoy ka, jo. Ako nang butangan og kuan. Diyan ka rin ang okra dari og kamatis, sana pang gibutangan og uhuto ah. Kalat pa ka sa guys, kaya hapon na sang butangan og design sa gilid ba. Ngita pa ko og ligid. So ara na sang gikuan guys, kaya hapon ng kurawon, kay nalagi manok. So narag patingaan na nag kuan ba tanom jaghang kamatis dis niya agi kay dito ang okra to ah so na nagamuhang bahay guys so dari sa tubangan mo ni siya pero kadto kas likod nice kadto tan-awon didto. Salamat kadto sa butan kadto na mga sponsor kanang wa di siya magduha-duha nga tabangan mi guys. Sirigulyas ni. Diyan gisuwatan dari og kuan guys kay overtime ni Papa Edi karon na. Namalit ni wire kay ano man lang bat-batag mga wire arto musaka tong kubasa. Nana dari ang gibutangan og kuan ah. Dili pa kuhaan for sugbusog evaluation ah. Ang kamunggay. Kaya basin ugkuhaan nila banja, mag-evaluate na. Ganun pa ka, may gipuson dari po, ang ibutangan niya. Kaya nalagi uban nga, di naman ang hidba ka nang unguha na lamag. Kamunggay. Diyan, kinahanglan man yung tanawon sa agriculture. Nawa sa napakuha eh.